DXDC RadyoMaN Report. Mga nanay, unsang pamaagi sa pagpanganak ba ang inyong nasinati? Sa ospital ba with OBGYN via either normal delivery or CS? Sa bahay paanakan ba with midwife? O ikaw tong sabalay lang via mananabang? Sa mga wala na sayo, doon na ginatawag nga water birth nga nagsugod sa nasod sa France ni atong 1805. Dili kini uso din sa Pinas apan tungod sa modernisasyon, hinay-hinay nang giaplikar sa pipila ka nato. Ilabi na sa celebrity, sama na lang nila Janica Garcia, Colleen Garcia, ug ning bag-uhay lamang gipakita sa vloggers nga gipangunahan ni Tony Fowler nga mas na ilang Toro family ang water birth experience ni Papi Galang. Sa video makita nga di naggusto ni Papi nga magpadala sa ospital tungod gibati niya nga di na niya mapugnan sa taas nga panahon ang paggawa sa baby. Ug tungod silingan rasab nila ang iyang birthing coach, gipatawag na lang niya kini og dali sab giandam sa ubang family members ang kagamitan sama sa inflatable pool ug uban pa. Apan ang nakakuha sa attention sa netizens mao ang kadaghan sa audience dihang siya mga naka. Ilabi pa nga pipila kanila mga lalaki pa. Usa ka OBGYN vlogger ang may padayag sa iyang gibati ug miingong binaboy ang gentlest form of birth. Gani sa laing post ni nagisaysay usab niya nga bawal ang home birth labi na sa Quezon City tungod aduna sila'y ordinansa. Apan kung video ang basihan, valid kuno ang reason tungod makita nga di na gyud kaya sa buntis ug mga anak na gyud kini. Bisan pa man sa iyang opinyon, posibleng planado kini nga home birth given nga duna na nakaandam nga pool nga ginagamit gyud for water birth ug dili lang kay the usual nga kiddie pool. Dili sab kuno nagapadala og pool ang OB sa mga patients tungod provided kini sa ospital ug di sab suportado ang home birth. Lain pang pruweba mao nga wala kini nag-update sa iyang OB diin last chat niya ni atong June 24 pa og dili pa gyud mahitungod sa paglabor. Say pa sa mga netizens gi-compromise gyud sa Toro fam ang dignidad sa inahan for the views. Ilabi pa nga dili lang ang iyang bana ang anaa dito nga lalaki with all the lights and cameras pa nga nakatutok sa iyang private part. Hinungdan nga gitawag kining stressful birthing instead of relaxing. Sa imong tan-aw kasama, planado ka kini nila for the content o gusto lang gyud nila nga ma-document ang paggawa sa bata? Well, ang importante mga kasama nga nahimong successful ang pagpanganak ni Papi ug walay daotang nahitabo sa iyang baby. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna, Sombito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.